Away. Dami mag-iinom mo butong. Mga bata! Boss! Dali ang sagod mo! Saman, boss! Pagdali! Sa may kamo yung mukat-kad rin. Kaya magpakuha ta ko yung butong ba? Kay uhaw gid kayo. Sakag labi, boss? Di gid mi kiwa na, boss eh. Bitoy, boss ay. Si Bitoy! Hamar si Bitoy. Bitoy! Alin sagod! Ha? Unsa man, boss? Agoy, magsige pa yung pangutana! Pagdali dira! Sige, boss! Unsa man, boss? Kapag nagkapoy kay ko, nagpahuway ko dito? Di ba ka magkakatuloy? Kapag, unsa man natulubi, boss? Ngalayo pa ang pernisan to. Magtulog Ako kay uhaw kay ko! Ikaw de, boss. Kakapoy na, boss. Ikaw may ganahan mo inom. Pagdali dito, kat! Sino di ka ron? Sige, boss. Sorry, boss. Dali! Nagutas na ning busoy. Bisan sige ganahan mo inom magbutong ba? Malugog eh, bisan kapoy kita. Yay! Gawat ay! Oh no! Hoy! Nagunsa ka? Naog dira, kundi pusilot ka ron! Unsay pusilot? Ibutang yung pusil! Sige, boss! Sige, boss! Sige, boss! Sige, boss! Hoy! Bata! Nalampak niya mo niya! Gubat man na! Gubat! Salamat ka! Waka na mo na! Kaloy! Sika ba sinayla yung arbas? Sige, boss! Sige, boss! Ano, boss? Unsa man ay boss? Kadako man ani! Pagtarong dira, sige naman kang binuan. Ayaw ba? Hala, dako gidi ay. Balik sa akin. Ay hindi mong boss dito. Ngamuan na ng kalubihan sukad karon. Nagi mo tungtong dire. Kaloy, say meta mo. Oh. Boss, musukol ka to ng leader, boss nga. Gamay mo gito. Oh, boss. Aw, tan-aw lang tani ron. Gaya! Ito yun! Wow, na kayo! Boss. Ano mo ba? Nagilang mga! Nataka kas lubi! Wala, boss. Gitabangan ko sa grupo ng lawaway. Ilahan ako na tong kalubihan. Kumuadto ko na to kay... Tagtangi ako ko. Dali, boss. Boss, kumuadto ko na to. Ilatanaon. Ay, grabe na na nila! Saan? Ito na ito? Ha? Ito na ito na ako sa ng kaisok! Takan mo, chicken! Takan! Hand grenade! Tago! First blood! Tonyo! Ah! Double kill!
Ako naman! Ang grenade! Bakit niyo kaniya? Amo aning kalubihan! Ah! Triple kill! Asa mo tayo mga kaisugway? Ang grenade! What's up mga bay? Shoutout dahil sa tanang ni support sa Buntod Tabay niya. Sa katong wala pa naka-follow sa mong Facebook page, follow na mo niya. Sa wala pa naka-subscribe sa mong YouTube channel, kay palog og subscribe na. Para mo ang kalay! Buntod Tabay!